Kay akong sala, akong dakong sala. Nano nga magpukpok kita sa tungdughan sa panahon sa pagsugod sa Santos nga Misa. Kay akong sala, kay akong sala, kay akong dakong sala. Ang pagpukpok sa dughan mahitabo sa sinugdanan sa pagpangandam sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kini kabahin sa akto sa pagpenitensya. Dinhing dapita, ato na giila ang atong mga sala og nangayo kita sa kaluoy sa Ginoo aron mapasaylo kita sa atong mga sala. Nano sa dughan man kita mupukpok, kay matud pa ni Saint Jerome, the breast is the seat of evil thoughts. Gusto nato nga sa atog pagsaulog sa Santos nga Misa, walaon o isalikway nato ang tanang dautan sa atong hunahuna o sa kasing-kasing, aron mamahimo kitang angayan ug matarong sa pagsaulog sa Santos nga Misa.